Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 27 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 25, bersikulo 14 ngadto sa 30. Si Jesus misugilon ngadto sa iyang mga tinun-an ug usa ka pasumbingay. Kayang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi, ang usa 2 ka puntil nga salapi ug ang usa pagayon usa ka puntil nga salapi ug milakaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi milakaw dayon. Gipatigayon niya kini og nakaganansya siya og 5 ka puntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi nakaganansya og lahing 2 ka puntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi milakaw og nagkalot sa yuta og gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya. Mingon siya, "Sir, gihatagan mo ako 5 ka puntil nga salapi og niini nakaganansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi." Ni ara ang tanan, mingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Ay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi og miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2 ka puntil nga salapi og niini nakaganansya ako og laing 2 ka puntil nga salapi." Ania ang tanan, mingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og maalamon nga sulugoon. Ay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi og miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta." Anawa, sir, ania ang imong salapi. Mingon ang agalon, "Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Sayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas. Ganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na." Og miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, "Kuha kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo kapuntil nga salapi. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton pa siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iya hakuhaon paggikan kaniya. Og kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadto sa gawas, diha sa kangit-ngit didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho.
Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.